Good morning guys. At akong giayo karon guys, amplifier na pod. Bali na ayo na ni nako guys. Ang daot ani guys. Kining 5 ka buok nga transistor guys. 5401 o 551. Nangabali ang tiil tungod sa kaya guys. Ang mo power ni siya guys, pero kusog ang hagjong. So, na-solve na ni nato guys. Testing. Pamilya ni makonek guys. Good. Salamat guys.